Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Oktubre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 12 bersikulo 54 ngadto sa 59. Miingon usab si Jesus sa mga tao, "Inigkakita ninyo og dag-om nga magagikan sa kasadpan, muingon dayon kamo, muulan dili madugay ug muulan gayod, og sa pagkamatngon ninyo sa hangin nga naghaguros gikan sa habagatan, muingon kamo, muinit karon ug muinit gayod. Mga tigpakaaron niingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahona, ug nganong dili man kamo mismo makahukom unsay angay buhaton. Kun may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya, samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya dadun ngadto sa maghuhukom, ug itugyan kaniya ngadto sa pulis, ug ibalhog kaniya ngadto sa bilangguan. Timan ikini, dili kagayod buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.